Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo managa ninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Sama
Sumagampo kita. O Ginoo, nangamuyo kami nga ang tinahod nga pangalia sa mahimayaong Birhen Maria, makatabang unta ka namo, og liniyukan sa iyang panalipod, makasugakod unta kami sa pag-abot sa bukid, nga mao si Kristo, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa, gikan sa unang basahon sa mga hari. Usa ka adlaw ni Ana, mitunga si Elias ngadto sa tumoy sa bukid sa Carmel, ug miyukbo siya sa yuta, ug gibutang niya ang iyang nawong, tunga-tunga sa iyang mga tuhod, ug mingon siya sa iyang sulugoon, "Lakaw karon, tan-aw ngadto sa dagat." Milakaw siya, ug mitan-aw, ug miingon, "Wala ako'y nakita." Ug siya miingon, "Balik ngadto sa 7 kahigayon." Ug sa ika-7 kahigayon, miingon siya, "May gamay nga dag-om nga ingon kadako sa kamot sa tawo nga misaka gikan sa dagat." Ug si Elias mingon, "Lakaw, ug adtua si Akab, ug ipaandam ang iyang karwahe, ug palugso nga siya, kay tingalig hiabutan siya sa ulan." Ug wala madugay, na itom ang kalangitan sa mga dag-om ug hangin, ug may kusog nga ulan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kami, O Birhen Maria, ug magsunod kami sa imong mga buhat. Insay makapuyo sa imong templo, insay makapuyo sa Sion, ang balaan mong bungtod. Siyang nagtuman sa imong kabubuton, ug nagbuhat sa matarong kansang mga pulong matinod anon. Dili niya pasipadan ang iyang
nalikway sa Dios apan pasidong gahan niya atong mga mahadlokon sa Ginoo. Agapag kami, O Birhen Maria, ug magsunod kami sa imong mga buhat. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Apan pag-abot na sa hustong panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak. Mianhi siya ingon nga anak sa tawhanong inahan, ug nagpuyo siya ilalom sa balaod. Aron pagluwas ni adtong nailalom sa balaod, ug aron mahimo kitang mga anak sa Dios. Aron pagpaila nga kamo iyang mga anak, gipadala sa Dios ang Espiritu sa iyang anak, nganhi sa atong kasing-kasing. Ang Espiritu nagtuwaw, Amahan ko. Busa dili na kamo ulipon, kundili anak na. Ug tungod kay kamo iyang anak, ang Dios maghatag kaninyo sa tanan nga anaa kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manakan ninyo. Pagbasa ikan santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Duol sa krus na Jesus nagbarog ang iyang inahan. Ug ang isuon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleophas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinunan nga iyang gimahal nga nagbarog didto, mingon siya sa iyang inahan, "Babae, ania ang imong anak." Niya mingon siya sa tinunan,
ania ang imong inahan. Sugad ni adto gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Nindot kayo ang atong prosesyon no nga sa tunga magsaulog punta sa Santos nga misa no. Pasalamat o pangaliya. Daghan dinhi tingali malipayon ta sa mga grasya nga atong nadawat no. Pudi ikalimod na ay mga pipila pud tingali nga nanganhi kay naay gipangayo sa Ginoo no. Yan ay mga higayon nga daw dili tubagon sa Ginoo ang atong pag-ampo no. Nabitaw murag way naminaw sa atong pag-ampo no. Ang atong plano di matuman, doon na tayo mga sakit di maayo no unya daghan tang mga kahangawa tingali mga kahadlok o bisan gani ang pagka dili magkasinabot sa isig ka membro sa pamilya no. Palasanon gihapon na no. Daghan nga tingali dili na ta makasabot o dili makapasabot sa uban no. Nga kutob na lang tas pagandoy nga may untaoy og naay makapaminaw nako sa akong kahimtang no. Daghan kay mangumpisal nga gusto lang paminawon sa ilang kahimtang no. Nga usahay mo hisgot na tag kanang sa ubang tao bitaw no. Ato lang kahimtang atong isgutan, di lang ta manglibak, no? Kay kumpisal man ni siya, no? Pero makasabot mi usahay nga kini tungod ni sa pangandoy nga unta mapaminaw ta sa atong kahimtang. Ngano man ni? Nga to kung kalibutan ron perti ng sabaa, alingugngog, no? Gahob, no? Daghan kayong mga tingog nga mudiktar na to unsay atong buhaton, no? Social media, katong conscious kay silang image unsa ikasulti sa atong silingan no? Nagakitag mga konsiderasyon nga usahay mawala ang atong pailob no? Makahinumdum ta ni Elias no nga ni tunga sa bungtod tungod sa maong hulaw naghandoy siya dunay siya makita wa siya nakita no pero daw way nahitabo pero padayon siya sa iyahang pagtanaw no hangtod nga nakakita siya og gamay dag-om no kay naminaw man siya sa pulong sa Dios no muna nga tungod kay gahob o alingugog kay atong palibot no dali sa kitang muriak og dunay madunggan no mag-away ta og way hinungdan no daghang kay mag-away tungod lang sa hatod-hatod sa istorya. Bisan gani sa mga suod sa simbahan. No? Kaya lagi, dali kitang makahukom. No? Unya, sa atong paghukom ra ba, ang luoy kayo kadtong mga sinalikway, no? Mga kabus, no? Kadtong mga way ikahatag, way ikatampo. No? Una nga, luoy kay paminawon nga ang simbahan mismo maunay dili magkapaminaw sa kahimtang sa iyang mga miyembro. Atong hinumduman sa basahon sa mga hari no nga ang nakita ni Elias nagsugod og gamay lamang nga dag-om no sa wala pa ang ulan human sa dako kayo nga hulaw no. It may be insignificant at first no apan tungod kay consistency at sa iyang pagpaminaw sa Ginoo nabot ra gyud ang iyang gipangandoy no. Muni nga si Elias nagtudlo nato no didto sa iyang pag-ampo didto sa bukid sa Carmelo. Makanunayon siya og malaumon bisan man tingali og daw wala makadugog ang Ginoo sa iyang pag-ampo. Hangtod nga dunay nakita nga panganod no nga mura ra kadak-a sa kamot sa tao. No?
mauni kini ang sinugdanan sa uwan human sa taas nga hulaw, no? Nga sa Carmelite tradition, no? Hulagoy ni siyang maong panganod nga mao si Maria, no? Kaya lagi si Maria miabot man nga katumanan sa saad. Nahimo siya nga tinubdan sa kinabuhi kay diha man gikan kaniya ang Dios nga naghatag nato kinabuhi diha sa iyang pagpakatao. No? Musa ni ang gisangyaw ni San Pablo, no? Ang katumanan sa saad sa Dios nga moabot ang panahon nga ang Dios mo padala sa iyang anak ipanganak gikan sa usa ka babae. Si Maria naminaw sa pulong sa Dios, mibulig sa iyang plano ug tungod sa iyang pagbulig kita karon makasangpit na sa Dios nga atong amahan. Kay ang Dios na tao man nga sama ka nato nahimong atong igsuon. No? Una nga nindot kaayo nga makatunta sa pagpaminaw ni Maria sa kabubuton sa Dios. Wa siya maminaw laing pulong, laing tingog, no? Wa siya maghuna-una unsa kay ikasulti sa uban nga ni mamdos ko, wa ra ba ko hilabti sa kong bana. Tataw kaayo ni Maria nga kung mobulig siya sa kabubuton sa Dios, way mahitabo niya, no? Dili lang ang pagampo ni Maria nga mawala unta ang kalisod o dili unta siya machismis no kun dili ang iyang pagampo matuman din kanako sumala sa imong pulong. Ya tungod ni ana nahitabo ang katumanan sa saad sa Dios nga kanato. Sa tiilan sa krus, si Maria usab nahimong inahan sa simbahan. Kay naminaw siya ni Jesus nga miingon, babae ani ang imong anak, anak ania ang imong inahan. Si Maria diha sa tiilan ni Jesus sa krus sa iyang kamatayon. Sakit sa usa ka inahan nga musaksi sa kamatayon sa iyang anak. No? We are not built for that. No? Mas sakit sa inahan nga mulubong sa iyang anak kaysa anak nga mulubong sa iyang inahan. No? Wa ta manunglos mga ginikanan na, no? Pero sayod ta, no? Nga sila nga nag-una, mag-una po, no? Pero if you who nurtured your son, makakita nga ikaw ang mulubong niya, dili na iyon anak kasayon. Wa biyai ni Maria ang tinunan ni Jesus, bisan man sa kasakit nga iyang natagamtam, sa kastigo nga dawat ni Jesus, bisan kung si Jesus dili takos o angay nga kastiguon. No? Nindot kaayo ang tubag ni Maria. No? Naminaw siya aron makasabot ug aron makabulig siya sa kabubuton sa Dios. No? Ang Birhen sa Carmen nag-uban nato niining pagpaminaw sa pulong sa Dios isip simbahan. No? Itudluan ta niya sa pagka mapailubon, no? To be patiently waiting. Bisan tingalig, di ta makakita dayon sa gibuhat sa Dios sa atong kinabuhi apan hinay-hinay, no? Mura bitog magtanom ta og liso ron, di man na mamunga ini kaugma, no? The law of nature, no? You cannot harvest immediately, but if you wait, something will happen, no? Muna nga gikinahanglan nga kita aware sa mga ginagmay nga timailhan sa grasya, sama sa gamay nga panganod, no? Sama sa gamay nga kaikag o pangandoy nga unta kita maduol sa Ginoo, no? The desire to desire God is itself a gift, no? Grasya na siya daan, no? Kay mao man ni makapatapok nato, no? Muna nga padayon ta magkatuntag paminaw dili lang sa pulong sa Dios kundi sa mga pulong pod sa atong isikaingon, no? We just don't listen to the words, no? Maminaw ta sa mga wala nila gisulti nato, no? Aron kita makasabot, no? We listen to understand, no? Dili ta mo listen in order to argue. Kay kung maminaw ta aron lang nga maglalis ta, apil na lang mo dito sa Senado, no? Tuat nang lalis dito, puro tabi way paminaw, no? Muna nga nindot nga atong tan-awon ang atong palibot uban sa paglaom sa Dios aron makasabuta sa atong mga pag-antos. Tingali dili ta madungog sa Dios diha dayon apan
mas importante nga, bisan dili mausab dayon ang atong kinabuhi, bisan dili mawala ang atong pag-antos, apan diha sa atong pagpaminaw, makasabot ta kung giunsa pagbulig sa Dios sa atong pagampo, makasabot ta nga kining tanan di ay dili aron pagkastigo nato, kundi dili aron pag hatag natong kahigayunan nga mas musalig sa gahom sa Dios, kahigayunan nga kita mudagop kaniya. Kaya usahay God, ug may taglawas, makalimutan sa Ginoo business as usual, mabalik ta sa atong bisyo. Muna nga kung mao magini mahitabo sa atong kinabuhi ang atong kasakit ug sakit, grasya na sa Ginoo. Bisag unsa nga magkapaduol nato niya gikan kana kaniya. Muna nga kung ang atong problema mo'y rason nga moduol ta sa Dios, magpasalamat ta ngayat na gitaga ang problema. Kung ang atong kamaayong lawas, ang kaabunda sa atong kahimtang, makapakalimot sa Ginoo, alaot ta. Atong paminawon, dili lang ang gasa o grasya sa Dios, kundi ang katuyuan sa atong mga madawat, atong paminawon ang kabubuton sa Dios, aron kita mas magmamungahon. Nasama sa mahal nga Birhen, bisan siyang kahilom apan siya sa iyang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Nahimo siyang tinubdan sa kinabuhi, sa naghatag na tuog kinabuhi. No? Nahimo siyang sabakan ni Jesus nga mao'y naghatag nato sa kinabuhi dayon. Amen. Manindog palihog, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang magkagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga mailawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato, ilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw, nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Bisaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Bubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian, walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghahatag sa kinabuhi, nagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya o gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umabot nga kalibutan. Amen. Amen. Dadon nato ngadto sa atong mahigugmaong Amahan ang mga panginahanglan sa simbahan ug sa kalibutan. Masaligon kita nga inabagan sa pagpangama sa mahal nga Birhen Maria, dunggon ang atong mga pagampo. Busa muingon kita, pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pamatia kami Ginoo. Pinagi sa pangama sa mahal na Birhen Maria, pamatiya kami Ginoo. Si Maria midawat sa pulong sa Dios. Magampo kita nga ang maong pulong mugamot sa kasing-kasing sa mga Kristiyanos. Magampo kita sa Ginoo. Pinagi sa pangama Amahan sa sa mahal mahal na nga Birhen Birhen Maria, Maria. pamatiya kami Ginoo. Si Maria namati sa pulong sa Dios. Magampo kita nga ang mga namunuan sa gobyerno
og sila nga anaa sa kagubot sa gubat, mamati sa Dios nung pulong sa kalinaw ug kaangayan, magampo kita sa Ginoo. Pinagi sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pamatiag kami Ginoo. Si Maria na malandong sa pulong sa Dios sulod sa iyang kasing-kasing. Magampo kita nga ang mga batid sa teolohiya ug ang mga magwawali magsangyaw sa mensahe sa Dios ngadto sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Pinagi sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pamatiag kami Ginoo. Si Maria nagkinabuhi sa pulong sa Dios. Magampo kita nga ang atong puy-an o bansayon ang makaluwas nga pulong nga atong nabati. Magampo kita sa Ginoo. Pinagi sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pamatiag kami Ginoo. Si Maria nagbarog sa tiilan sa krus, diin namatay ang iyang anak nga si Jesus. Magampo kita nga pinaagi sa iyang pagpangama, makasulod sa langit nung bangkiti ang tanang nangamatay. Magampo kita sa Ginoo. Pinagi sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, Pamatiya kami kami Ginoo. Amahan nga anaa sa langit, mapasalamaton kami tungod sa imong mahigugmaong laraw alang kanamo. Ang inahan ni Jesus pinaagi sa Espiritu Santo, magpadayag unta sa iyang anak nga ri kanamo. Ug nga si Jesus maghatod kanamo sa pagila sa inahanong pag-amuma ni Maria alang kanamo. Kini among gipangayo sa ngalan sa imong anak si Jesucristo among Ginoo. Amen. Ngayon pagampo kamo aron ang ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios ka Amahan, magkagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa inyong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapustanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Kami nga nangalipay tungod sa pangilin sa inahan sa imong anak, naghalad kanimo Ginoo sa mga gasa sa pagdaig. Itugot nga makadangat kami sa kaluwasan nga dayon, pinaagi ni ining pagnagbaluay sa mga halad, ini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ayog matarong gayod among katungdanan ug among kaluwasan ang pagdaig kanimo makagagahom nga Amahan. Sa tanang panahon ug niining balaang adlaw nga nagpasidungog kami sa bulahang Birhen Maria, inahan sa Carmen. Ang imong pulong milukop sa iyang kasing-kasing ug midanag sa tanan niyang mga buhat. Naghimo kaniyang makanunayon diha sa pagampu uban sa mga apostoles. Pinaagi sa iyang pagambit sa buhat sa pagluwas kanamo. Naghimo kaniya nga espirituhan ng inahan sa tanang katawhan. Uban sa mahigugmaong pagamuma sa usa ka inahan. Sa walay hunong nagbantay siya sa mga kaigsunan sa iyang anak. Ug nagiwag sa dalan sa ilang pagpanaw, ngadto sa bukid sa imong himaya, among lamdag sa kahupayan, ug kaluwasan sa tanan namong gilauman isip mga sakop sa simbahan. Ug busa karon, uban sa mga santos ug anghel sa langit, nagadaig kami kanimo,
sa walay hunong nga pag-awit. Santos gayon ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuhat siya og pan. Ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuhat siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalit sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diha sa kugma. Uban ni Leo among Papa ni Alberto among Bispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga banhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy.
Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Moa kaming angayan nga makaambit si kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana. Ban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kahubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinahagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan. Atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagtuo, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwa sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Natagi kami sa kalinaw ning panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala. Ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabuoton, at tagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang paginigsuonay.
Nga igsoon mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo apan po mo lamang ug mamaayo ako. Magampo kita, Ginoo, humana na mo markalawat ang langit ng sakramento. Mahimo unta kaming takos sa pagtambong sa bangkete sa langit. Kami nga ubag pagtahod nagapasidungog sa handumanan sa mahal nga Birhen Maria. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Atong awiton ang Salve Regina. Misericordes oculos, ad nos converte, et Iesum benedictum, fructum ventris sui, nobis post exilium ostende, o clemens, o pia, o clemens, o pia, o dulcis, Virgo Maria. Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix. Oremus. Omnipotens sempiterni Deus qui gloriosi Virginis Matris Maria corpus et animam ut dignum Filii Tui habitaculum efficime reretur Spiritus Sancto cooperante preparasti Naut cuius commemoratione leitamur eius pia intercessione ab instantibus malis era morte perpetua liberemur per iundem Christum Dominum nostrum. Ang Ginoo manahakan ninyo. Manalangin ka ninyo ang Diyos nga magkagagahom sa tanan, ang Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo.